Maigsuon kining santos nga misa. Hatod kaninyo sa Paulines sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Dawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikaupat nga Domingo sa Adbiento, ang tema mao kini: ang matuod nga pagpangandam kinasing-kasing. Nagkaduol na gyud ang Pasko. Kita nangandam niini uban sa kalipay ug pagmaya. Unta mahimo kining giya kanato ngadto sa pagpamalandong sa mga misteryo sa Pasko, ilabi na sa kahibulungang buhat sa Dios, ang iyang pagpaubos ug pakig-uban kanato, o Emmanuel, ang Dios uban kanato. Ang atong mga pagbasa nagsaysay kanato mahitungod sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan, uban sa pagtuman ni Maria sa kabubuton sa Dios nga maoy nagplano sa tanan alang kanato, kay walay dili mahimo sa Dios. Panahon sa Pasko kita manggihatagon kaayo, ilabi na sa nagkalisod-lisod sa kinabuhi. Ug mao kini ang giingon sa San Mateo 25 tudling 40. Kung unsa ang imong gibuhat sa imong isikataw, gibuhat nimo kanako. Ang mangulo sa santos nga misa mao si Reverendo Padre Nestor Dalompines, inabagan sa pag-awit sa mga Paulines Friends. Palihog manindog. Mesiyas, kami kanimo naghandom, ikaw man ang paglaho, kanang
ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagaom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nagalapas ako dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria Kanunayang Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga maagaom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tawo ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing o pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus. Aga ka kami ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi og hari, uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa, gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel, Uluhan 7, tudling 1 ngadto sa 5, 8 ngadto sa 11, o 16. Unya, sa dihang nakasukad na si David sa iyang pagkahari, ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya, giingna niya si Nathan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga sidro. Apan anaa ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Ug miingon si Nathan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan ni adtong gabhiuna gisultihan si Nathan sa Ginoo, ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo, buhatan mo ba ako balay nga akong kapuy-an? Busa karon sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan, gikuha ko ikaw sa pasibsiban, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan, ang mga Israelita. Sukat sa panahon nga nagtudlo ako mga maghuhukom alang sa akong katawhan,
ug dili ko na ikaw ipasamo sa tanan mong mga kaaway. Dugang pa niini, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-awi ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-awi ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ang mga kayuhan sa Ginoo akong awiton hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinumanon. Kay miingon ikaw ang akong kaluoy hangtod sa kahangturan. Diha sa langit, imong gilikon ang imong kamatinumanon. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Nakigsabot ako sa akong pinili, nanumpa ako kang David akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat, upabarugon ko ang imong trono hangtod sa tanang kaliwatan. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Muingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, padayunon ko ang akong kaluoy alang kaniya. Ug ang akong pagpakigsabot kaniya, magabarog nga malig-on. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, uluhan 16, tudling 25 ngadto sa 27. Daygo nato ang Dios, makahimo siya sa paglig-on kaninyo, sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe mahitungod kang Hesukristo, ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran, nga gililong sulod sa dugayng panahon. Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran, pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta, ug gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran sa mando sa walay katapusang Dios, aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios, pinaagi kang Hesukristo, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang adlaw sa Ginoo, alleluia.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang atong manunubos aduna, ang atong kasing-kasing pag-andaunta. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Haring David. Maria ang ngalan sa babaye. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel. O nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, og nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila, og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, og mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, og dili gayod matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Karong panahuna, atong pamalandungan ang pagdawat ni Maria sa mensahe sa anghel kaniya nga siya mamahimong inahan sa Mesiyas. O paglipay ingon sa anghel, ang Ginoo mag-uban o nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nan paglipay unang mensahe sa mahibaw-an ni Maria. Of course, malibog siya. Number 1, mahadlok siya kung uban pang mga kababayenan. Kay kung kaniadto, kung mag-uyab-uyab pa, o naana sila 1 year nga betrothal, nga dili sila magkita, o kung magbuntis si babae, may punishment ka na. Birahon siya dito sa sinagoga, ikondinar, birahon pagawas o batuon hangtod mamatay. Apan nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati sa mensahe sa anghel, og nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Ang sunod nga mensahe, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Kaanindot, no? Maayong balita, ayaw kahadlok, paglipay, ayaw kahadlok.
Ayaw kahadlok magmagnos ka og manganak og lalaki og nganlan mo siya Jesus. Tiaw mo ni ana, daghang mga kababayen-an kaniadto nagpaabot nga sila ang mamahimong inahan sa Mesyas. Ayaw kahadlok kay ikaw magmabdos, mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Apan si Maria, mga igsoon, dili masyado concern diha nga ang iyang anak mamahimong hari sa mga hari. Nalibog siya. Ulay ako, ingon niya, ngano unsaon man pagkahimo niini. Og ang ikatulok nga nindot ingon nga mensahe ingon sa anghel, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Kung kita di ay kunsaran sa Espiritu Santo, magpabilin ang gahom sa Dios kanato. Magbunga ang Espiritu Santo kanato. Tungod niini ingon sa anghel, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. O kaanindot sa tubag ni Maria ang iyang sulti, sulugoon ako sa Ginoo, may tabuunta kanako ang imong gisulti. Si Zacarias ang iyang tubag, usa ka dakong katawa, kay di siya mutuo nganong tiguang na sila sa iyang asawa si Isabel, mga napagyot ni katawa si Zacarias. Apan ingon ni Maria, sulugoon ako sa Ginoo, may tabuunta kanako ang imong gisulti. Mga igsuon, sama ni Maria kita sad na ay mensahe gikan sa langit. Paglipay kay nganuman ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Kana pamalandungan nato. Kung ang Ginoo di ay mag-uban ka nato, magmalipayon di ay kita. Nganong kinahanglan pa nato magmasulupon, kinahanglan pa nato magburingot pilmi, palaaway. Kung ana di ay ang Ginoo kanato, ang bunga paglipay. Another ang usapod ka bunga, ayaw kahadlok. Kay gikahimutan ka sa Dios. Kung naa kita'y pagsalig pagtuo sa Dios, malipayon kita, walay kahadlok, unsa man ang mahitabo sa atong kinabuhi, na ay kalinaw, walay kahadlok. Nan, sama nato usahay kung tawagon kita sa pag-alagad sa Dios, sa pagka-Kristiyano nga inahan, sa pagka-Kristiyano nga maamahan. Usay di kita kasabot, Ginoo atong pag-ampo na pobre ra gud ko kanang wa man ko'y nahuman Ginoo. Ang nahuman ko lang grade 3 section 20 pa ko. Nan nganong ako may mag-alaga aning mga anak nga imong gihatag nako? Unsa may mahimo nako? Unsaon ako pag-alagad ni ani nga wala man ko'y mahimo? Muratag si Maria, muingon sa anghel, ulay man ako. Usa-unsaon man pagkahimo ni ini. Apan, ang anghel mitubag, nan mo kunsad kanimo ang Espiritu Santo o magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Mga igsuon, sa kita gibunyagan, na mahimo kitang templo sa Espiritu Santo, ni kunsad kanato ang Espiritu Santo. Ug tungod kay kita binunyagan, nagpabilin ang gahom sa Dios diha kanato. Kamo mga hamtong na, di lang ko mo tawag tigulang kay sakit paminawon. Kung kamo mulingi sa inyong kinabuhi kaniadto, makaingon mo, pobre lang man mimi atong panahona. No? Kanang wala pag minahuman.
apan sa among pagpaningkamot, sa mga kalisod, sa mga kapitos, kung kami ragyod, duha sa akong bana, sa akong asawa, di gud namo kato mapahuman among mga anak, apan tungod sa among paningkamot, tungod sa among mapag-ampo, tungod sa hinabang sa Espiritu Santo, tungod sa gahom sa Dios, nagmalungtaron, napahuman namo among mga atak, ang among kinabuhi, lig-on kami, bisan sa mga kasakit, bisan usahay, ngit-ngit ang among padulngan, padayon lang yun, salig sa Ginoo. Natapos yun, nahuman yun, successful mga bata, mga buutan, tungod sa among mga pag-ampo, paningkamot, pagbuhat og maayo, pagkamatarong. Mahimo di ay kini, tungod kay ang Espiritu Santo nagpabilin kanato, ang gahom sa Espiritu Santo kauban nato, naay paglaom mga igsuon. Kung naa kita sa kangit-ngit sa kasalanan, ibabaw sa yuta, kangit-ngit sa kakulang og kahibalo, sa kangit-ngit sa kakulang og kwarta, sa kangit-ngit sa kakulang sa atong pagabuhaton, kakulang og paglaom, ana ang kahayag sa atong kinabuhi, pinaagi sa Espiritu Santo sa atong Ginoo. Og gani ingon sa anghel, ayaw kahadlok og mga igsuon, kung kauban nato ang Ginoo, unsa may atong kahadlukan, kay walay dili mahimo sa Dios. Kaanindot anang maayong balita, walay dili mahimo sa Dios. Bisan sa kalisod, sa mga kakulangon, sa mga kapito, sa mga sakit, naapay mahimo, tungod ang Dios kauban nato. O gani, una-unaon nato sama sa tubag ni Maria, ingon niya, sulugoon ako sa Ginoo, mahimo unta kanako ang imong gisulti. Sa adlaw-adlaw, matag-mata nato, maatubang ang mga responsibilidad sa kinabuhi, ang atong isulti sa Ginoo, Lord, ako imong sulugoon, hinaot paunta nga may tabo kanako ang imong gisulti, akong alimahan, amumahan ang akong mga anak, akong tabangan ang akong mga silingan, tungod sa imong gugma kanako. Naay mga klase sa tao, mga buutan. Mahimo baya nga bisan ikaw nagtuo sa Dios, magpabilin kang buutan, matarong, apan unsa man ang diferensya sa usa ka buutang sumusunod ni Kristo? Kinahanglan pa ba ang relihiyon? Kinahanglan pa ba ang pagtuo kang Kristo? Nganong dili man kita magsama sa uban nga mga matarong, mga buutan, bisan wala nagtuo sa Dios? Mga igsuon, na ay kalahian. Kita nga mga sumusunod ni Kristo, nagbuhat og maayo, tungod og alang sa atong gugma sa Ginoo. Kung atong kaugalingon lamang ang atong tutukan, may panahon nga mawala ang atong pasensya, mawala ang atong pagkabuutan. Kung mawala ng atong pagkabuutan, unsa na mahitabo sa atong kinabuhi? Mao ka na ingon nila, ako lang ni siyang gipakaslan kay naluoy ko. Unsa man di ay kung wala na kanay kaluoy, kung mag-away na mo, mawala na pod ang inyong kasal. So kinahanglan well motivated, kanang husto ang motibasyon nganong nagpakasal, mausat atong mga lihok, dili lang tungod kay buutan ko, maayo ko, sama ni Maria, kini alang sa Ginoo,
mahitabo unta kanako ang imong gisulti. So kung kita magpakaon sa mga bata, dili tungod kay kinahanglan pakaon ng mga bata, tungod kay kini atong gihimo sa atong Ginoo, ato kining commitment sa atong Lord. It makes a difference kung kini alang sa Ginoo, kay atong ayuhon bisa na mga kabataan buluyagon, bisa na mga kabataan dili kay balo pasalamat, still buhaton nato, matinud-anon kita sa paghimo, kaya para kini sa Ginoo, alang sa Ginoo, halad nato sa Ginoo, tutok kita sa atong Ginoong Hesus, Christ-centered kita, dili self-centered. Kaya ang atong self, usay mawala atong birtud, apan kung sa Ginoo kita mututok, sulugoon ako sa Ginoo, dan bisan atubangan pa sa krus, mapabiling kitang ligon pag-atubang sa Dios tungod kay ato kining gihimo alang sa atong Ginoong Hesus. That makes a difference. Karon puno sa kalipay, puno sa pagtuo, atong isangyaw ang atong pagtuo sa Dios. Nagatuo ako sa Dios, ang amahan na makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Nagatuo kami sa Kristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Ipanampon siya sa lalang sa Espiritu Santo, og natawo gikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus ng matay o gilubong. Miadto siya sa mga namamatay, sa ikatulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, ang amahan na makagagahom sa tanan. Mubalik siya ron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mga igsuon, mapadayuno natong andamon ang atong kaugalingon sa pag-abot sa matuod nga kahayag nga gisangyaw ni Juan. Mudangop kita kaniya sa tanan natong panginahanglan. Sa matag pag-ampo kita moingon, Ginoo, dungga ang imong katawhan. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Alang kang Benedicto XVI, atong Santo Papa, sa tanang mga obispo, kaparian sa kinatibuk ang simbahan, nga sila magmakanunayon sa ilang misyon sa pagmantala sa matuod nga kahayag nga mao si Kristo. Magampo kita. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Alang sa mga pangulo sa tanang mga kanasuran sa tibuok kalibutan, nga ilang paninguhaon nga mulambo ang kalinaw o kahiusahan, pinaagi sa pagdialogo o paghatag o pagtahod sa tagsatag sa kakultura, pinulungan o katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Alang sa mga pamilya nga nagkatagbulaag, walay pagsinabtanay, nakasinatig kalisod, dili unta sila mawad-an o paglaom, nga adunay kahayag nga moabot o nga mahiusa sila, isip usa ka pamilya nga gitukod sa Dios. Magampo kita. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Alang sa matag usa ka nato nga ania karon dinhi ug kadto silang naminaw nining santos nga misa, dinhi mapuy-an unta nato ang mga mensahe nga atong nadungog karon ug ato kining ikapaambit ngadto sa uban. Magampo kita. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Langit nung amahan, tinubdan sa tanang grasya o kaayuhan. Dungga ang among pag-ampo, o himua kaming angayan sa pagdawat sa imong anak, nga maoy among kahayag. Kini among gilawuman,
nga madawat pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Naghahalad kami kanino Ginoo, santos na misa, santos na sakripisyo, ang among kasing-kasing, ang among inabuhi, ug ang mga kalipay ug mga kasakit gihalad karon. Ikaw among halaran, ikaw among awitan, sa tumas sa pagdaig, sa imong kagahuman, ang imong panghigugma, ang among gilauman, mabagkalakan namo sa tunay kalimtan sa kalangitan. Wala kami mahimo kung wala ikaw, ang among panimbaso kalit lang mahanaw. Ayaw kami masagdi, mahimong Ginoo, ang among mga gasa dawat at mahalan, ug ang tanang katawhan dada sa gingharian, aron tanang tinuhan may kahiusahan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron nangako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagawom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan ni ining santos nga misteryo, ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagawom sa tanan, angay nga matarong gayod, ug magpasalamat kami kanimo kanunay, ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon, ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos sa kagabuhan, puno ang langit, ug yunan sa imong himaya, usana sa langit asa. Dahil kurang nagaandi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Santos
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa mga tinunan og bingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikwa siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinunan og bingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga testamento. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nagduluwa sa kalibutan, managkubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus, upang kaman ang duwa sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto among Santo Papa, ni Fernando George among mga obispo o sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaloy kaming tanan, himua kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga Birhen sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Gitudloan kita sa atong manunubos sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, busa mangas kita sa pag-ampo. Amahan ng tungang anasa sa mga langit, pagday ko ng iyong
matag adlaw gihatag ka namo karong adlaw pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa nakasalakan namo ug dili mo kami itugyan sa panunay inunuan luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunos. Kay inuman ang inharian, ang kahubog ang himaya, nangtod sa kaunturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga nagapuyo o nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon atong ipaambit ang gugmag kalinaw sa Dios sa usab-usa. Be with you. Cordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pagampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing, sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan,
Amen. Mag-ampo kita. Kaloy kami Ginoo, aron kami nga nalinisan sa mga bisyo, maandam alang sa umaabot nga pangilin, pinaagi sa imong Dios nung panabang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa imong mga sakop nga masakiton, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo makagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gikahalad ng santos nga misa, manlakaw kita mag-alagad sa Dios ug sa usab-usa. Salamat sa Diyos. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines og Dreambeat Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Umali ka, ayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing nagahulat kanimo. Umali ka, ug ganda tingin ka dulo, ang mga kanasuran nagpasulong mo, ang paglumod ug ang pagkamapalitas mo, nagdala ka namo sa dakong kapildingan. Umali ka, ikaw ang among ilahuman, luwasan kami sa kadakutan. Umali ka, ayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing nagaguhaw kanimo. Umali ka, tuburan sa kaayo, ang among kabubuto, likonon mo, ang paglumod ug ang pagkamapahitaso, nagdala ka namo sa dakong kapildingan. Umali ka, ikaw ang among ilahuman, luwasan kami